Dito sa nila. Ay. Usa ra man ni kabuok. Asigang kumbati ra ni. Mi ani oy. Labi ar kaon re. Ngita tag itlog dire be. Murag takkan mo kay diri sag. Karon kay labi man kay kaon. Ngita tag itlog niya ato ning kaon. Siyempre atong kuhaon. Ang ani oy. Wa mo gyapon tay nakita ni gingar basig suroy-suroy diri. Sige, padayon lang gyapon ta. Ay. Usa ra man ni kabuok. Asigang kumbati ra ni. Ato ni rong kaonon ron. Awa na man na. May itlog sa agila ba. First time ni nato katilawan ni ron. Ato ning kaonon. Ari na gid itong dugayon ato na ning kuwaon. Nganin, makaon na gyapon ni. Ato ning hugasan sa tubig sa uwan. Human naman, di na kay dugayan ato ning kuwaon ang sudanan sa atong lutuanan. Ato ning isudang itlog daan ug ato ning sabwan ug usa ka baril nga tubig nga gikan sa kuwan. Be, atong punan murag gamay raman. Ato ning dalion kay atong tiyan gigutom. Be, atong takban kay ato ning itak-ang. Kay naghaling naman tadaan, ato na ning itak-ang ang atong itlog nga kinitan para atong mapabukalan. Samtang nagpabukal ta diha, ato nang gidugit ang kapayas na salin sa gunlinsihang. Ana man na. Ato ning punan. Siyempre kay ato namang napanitan og nahugasan, ato ning isod sa lam nga sudlanan. Ana man na. Kuha ta diha asin og naisuka nga nabilin aw kumbati karon. May kinaluto naman ang atong gipabukalan, ato ning haunon ug ato ning pabugnawon. Ato sa ning yab-an be kay ato nirong yakan kumbati po ta diha. Kumbati po ning itlog sa agila, murag itlog sa pugo kada. Siyempre ato nang panitan ug ato nang kitkiton diha. Parisa natog suka nga gikan ni Guyo aw maatdik na diha. Kuha tag pinikas nga kapayas atong isawsaw sa suka. Crispy ha. Parisag itlog sa agila murag piyugo kadak. Kumbati pod ah. Ana man na. Naong sa di marunong o murag wagi gusla. Kisap lang ang baba. Siyempre kay di marunong man ta. Ana man na. Di marunong judeta kay ang itlog mo atong giuna. Aw kitkita natong kapayas. Nya tubig sa uwan ang gihugas. Ay naunsa naman ka oy, tunlasan ni magiusap be. Kana ba? Unsa man na be? Kana o itlog lagi na nga puti. Siyempre kay di marunong man ta. Ari na pud ta sa kapayas mo birada. Kumbati pod na oy. Ana man na. Si di marunong gigusla sa sikpangita og itlog sa agila. No. Uy, di marunong.